Sagudahin nga ron ti surat nga pakasalitaan ni Teresa nga napuluan, imbaglakid din, tanaustil kan. Idi, kalman laeng. Idi, kalman laeng, manong nemi, tajak manen makaturog. Ay, orahek manen manong nemi, asumangpet ti asawa nga ni Ruel. Baka kami no, kabilin nak manen no, jak dagos nga may rukat tiri daw manong. Agbabawi akidi, agbababawi akidi, anak ki asawa ki ni Ruel, guwapo nga agpay sumanong. Ano serbi ti guwapo. Nasadot mo. Ngayon mawamot tinapintas ka trabaho na manunemi sakit sadot. Mamartek ken sugador. No alisto la ko ti makisina ken kuana ket manguray ako man ti sabali nga lalaki. Manunemi numuna ket addan maysa nga anak mi. Tamo gidi kinagbalbalin ni Ruel, di adda na mintultuloy na matilata, ti kina irresponsibilidad na. Ti kina irresponsable na kung ako mga asawa kinama. Pinanang, manunemi, si Ring pa ilang. Ay, rabiin, awa man yung asawa, Teresa. Maturog kalatan nang. Ureta nakaturogin ni baby. Uraik ni Ruel. Kaya, anong tumanin nga oras ang dumtang suna? Anyan tumanin ti mapasamak? Ha? Magnisturbon tumanin ti turog? Kaya siya na jay. Nagsarding ng motor, ito saan ko ti balay. Baka no, ni Ruel detan. Tapangalaan ko mamet ni Ruel ti motor na nanak. Kat binulod na. Ang mga nuad na umay naalaan kita, pumanaw matlaan. Igawit ko no ka nanang. Ang mga no mabartek at aranto man yung mabartek no. Agsubli pa iti ayan di kitipada ng artek. Lagit agsarita kayo nga ta. Hey, datan. Tugtugtukan ni kayo lot diri dawan. Ay. Teresa. Ruel. Nakalam dyan motor mo. Motor ko ay agad binulod ko. Dahil motor ko. Lalagbot-motor ka o lisensyam. Lisensya. Bakit ka man ito kwarta? Kwarta? Uy. Awan, akong kwarta. Ako kwarta. Posible ah. Pangalan ko man kwarta. Dahil patuloy mo kanyak. Mag-ted ka. Makuoray ka naman. Nung di ka pala mong ted. Awan. Nung di ka bang ted. Siyak di mo pa nagsukain. Uy! Ruel! Awe na mo, tsaka mo't pagitultulinam. Nagsukain manong nemi, numunat ay waris na nagit pagsukain na, pagkakasik tumanin manong nemi, mangkupin umoro ornos. Di mo kayam kahit di mang ted. Hindi siya ako di mangala. Ha? Isa siyang kang sukain dito, oy. Awang kortak ko, nakbad lang arutan, Ruel. Awan, anyang awan. Saan nga kwarta na ito, oy? 500 pesos. Sa mga lain data, kakaiso lang itultuling ko kwarta. Asa budak dito, Teresa, tapno makaabrutak kini sugal. Nuti dito ko nagpangasim doon. Tanggan to, lungkit matak. Buto data, ibat, buto, atik ko. May nagdalog ka. Loko ka tagawang pala at nakalor ka niya kung numapigis nga. Munto na ito, wartak na ito, ditakan. Ay, nagsubli ka. Wartak na ito, Ruel. Sublim di ko wartak mga asem, Ruel. Sublim. Ruel. Isublim di ko wartak ko nakakaiso na wartak na ito. Yung pinagandar ng motorsiklo, binulod na manunay at nakanay. Ayop ka, Ruel! Madisgrasya ka kuma! Matay ka kuman! Nasdaawak met manong naimita italaeng nga naibagak tikas jay.
Masuro na kami. At napang isagsaga anak na idudulduling ko ang 5 pesos na panagit impilitan nga inala. Sana kat dinanog. Sino saan nga makapungtot? Kansa nga nang mangipukaw di ka jay. Di ka pa naman disgrasya. Patay ka lakuman. Rabon. Hayop hayop nga lalaki na ngayop dahil nga roe. Lala ustunan. Ustunan. Tauraan niya ibagbagam. Sambon nga mapasubli pa iti kwarta ang intalaw na. So nang itultuling ko ang kwarta na nang inala na pan na isugal. Kailangan nga kasi timpukpukaw mo ko. Nainlulun mo ti asawam. Ure, sakit. Mas daawan akman nanang, no? Abi kasi timpukkaw ko. Napayagin nga kasi taramida ni Roel, may talayang bagak, kasi diyan, madisgrasya ka mapatay ka kuman ko na kayo, yapo. Naramida balasan ko. Kaysa ka nun, mapasama ka peso. Ang atamin. Gapul siguro, sakit dinakim ko nanang. Kendi pungtot ko. Sa lang arudan nga mangmangten iti para kada kami nga kina. Isupay ti mga alat ti pagbambanugak. Kakaiso nang idulduling ko a kwarta. Ay, tilang amin asawam. Kaya po aya. Sino kumataking basol na asawa ka? Gwapong agpaiso. Diyak man ngamin among nga siya iti klase ng alalaki nanang. Agibad na di anak mo. Nakariingan di anak mo. Alaing gatin man. Kaninak mo tinitulong ti maturog. Sige nanang. Pasensya kayon. Kini daw dawat ko nga sapay guma. Tagibos tumat lang ti kastoy nga sagsagabaik. Gabot. Nakaasawak taon sa Salbina. Sapay ko ma. Tagibos ti kastoy mapaspasamak kanya. Sapay ko ma. Manong nimi, gabotasan ko mapasarding ti anak ko. Inubak nga insala. Gusto nan, Jenny, anak. Saan ka nang sangit, ha? Ha? Sige. Agdede ka nga minanamo ka mabising ka. Alala, nagdede ka. Dede, Insakbol na mitlahing manong nimi di mungay ti suso. Kaday di nagsardingan nga nagsangit. Ngimsak, tinangitulit, tinagsangit, manong. Ayop namin dahil nga amam. Umpis ko mga agbalbaliw. Ngimikarkaro naman, teraramidan na. Imbes nga isot agsapol, ti para ka data anak. Ngimagala pa, di kakaiso ng idulduling ko kwarta. Kasalunog sakit ka anak, pag anak ti gatang ko ti agas mo. Inurnong ko na inday. Ilaslasin ko ka na kiti. Matantanda anak nga aglaba. Ken mapanagdalos. Nimlinaklakan alatan nga inala. Nga mapan na isugal. Ayop na dyan nga lalaki. Ayop. Napaturog ka man yung anak ko manon nemi kat nagsuyabak met. Mariknik-rik pa lang natin sakit. Danog, dinanog na. Maturog ako na. Diyos ko. Nanda ka mo kumabaybayaan. Sabi ko matagdan at tumadla pa nagpatinggat kasi ito mapaspasamak. Yung karkararag ko. Aging ka nga nakaturog ak panong nemi. Ngayon nariingak. Gabutag pukpukaw ni nanang. Teresa! Hey, Teresa! Kapay nanang. Di mo ka di mangagti pukpukaw da? Pukpukaw nga niya. Jack nangeg. Anya nga min dagi jay. Sobra kayo. Alayualin nyo lahat ti kortina ti siladmi. Nadisgrasya ka nun ni Roel. Ana! Isapo. Ito ko na yaw. Nadisgrasya ka nun ni Roel. Ano kahit yung asawa nanang. Pimudno di. Pimayso di ilunod mo loko. Nanang. Saan ko inrandang inlunod ti asawa. Kapulang di pungtot kin sakit tinakim ko. Isong inipok ko di kasyay. Intaray na ka nun ti ospital. Kita dinong party may sa gaban. Ti motor nga minanahuna. Kaya yung asawa di pa naggapunan ito. Why? Di pa naggapunan ito.
Siyempre, linasad na ta highway. Baan tinakadungpar kang kuha na. Diyos ko. Pakawanan na kinidyak inranta nga pa ng ilunod ko ti asawa. Isalakan niyo ko man ni Roel. Mga asa yun, Diyos ko. Isalakan niyo ko man. Ngem, nakalakdakkel nga ngem manon nimi. Tasaan nga nakalasat ni Roel. Kahit gabuta ado, tinakangeg, iti pa nang ilunod kiti asawa. Kaslasakpay din di pabasulan da. Simuko ka numit lahing manong nemi, kanedi nga rabi iti driver ti van, nga nakatungpar iti asawa. Wen, kat siyempre. Babayin ni tulong manong nemi, nagiti kakabagyan mi, babayin ni tulong, dagiti opisyalis ti barangay. Na imansayag manon name ni Roel. Nanang, may katlong aldawitan, may katlong ngarabi, sipon na imansayag ta asawam. Kumusta di kita'y abuloy? Damit mang ten. Masimay lang. Pilangan ko pangalan tangarot iti ipait at punerarya. Diyos ko ya. Kita dyan nakatumpar kang kuhana. Simuko kong peso ang awan sa bali aking basol kanon no saan nga ni Ruel sa may sa lisensya na. Hampin na karehistro di motor. Kado ko na da mabalin ka no da dyan nakatumpar kat mabalin na nga hanang nga sungsung patan, kapot basol na. Inagaw na di lane, di bankas, diyaman sa kunada. Ado dagit nakakikita ka. Nakasanukit na bartak. Sige nang. Lakit. Maraming tayo ha. Kaya diti may katlong aldaw anak amansayag ti bangkay ni Roel imay nga mismo ti driver ti van iti balay ni Manong. Inya mamuna ti bagina. Mrs. Makipaglag tinitak. Marlon dinakan ko. Tagalawag. Agaman kami, sir. Teresa man tinagan ko. Disgrasya din na pasamak, Teresa. Disgrasya. Natanang akbat iti kunak, ngayon biglang amin nga, imagaw ti Lane. Biglang imagaw ti Lane, ti asawam. Naladaw hindi makita. Nabartik ti asawak, Sir Marlon. Husto to ko na. Nabartek. Awan lisensya na. Ken saan nga nakaristor ti motor. Awan ko ti sungsung batak ng maasyanak ka na kayo. Sika, ninanang mo ken ti anak mo. Nagsalsalot-sutak ti may papangata kayo. Nga rete ti rason no apay nga imayak. Marigrigat kami, Sir Marlon. Awan na ti di awan ka na kami. Kalpasan na kastoy pati napasama kiti asawa. Teresa, siyak ti makamo iti so amin nga magastos iti panakaimansayag na aging ga, iti panakaidulin na. Dimot ko na maya nga onsungsung batam, tabasol ta asawa. Masyanak karot ka na kayo. Nangarunag kang kakanti anak mo. Akit agyamang kami Agyamang kami nga rin kasta. Kaya natanto pa itid ko nga tulong. Tulong nga kas kada kayo. Inubal pas titapon. Mamanuti kas kang ka, Sir Marlon. Nagidinad dumanta nga makapadungpar. Kapot ang basol dyan na dungpar. Dagat sandan nga.
Umas asadag ka. Masya nakarot ka ka. Ubing ka pa eh. Sakit na balon. Huwag nga ron. Himbaglagid din na siya at tinakadung parte asawa. Himbaglagid din. Aging ka manong naming adimtengen ti manakaitabon ti bangkay ti asawa. Kalbas na lang manong naming ti makabulan dimtengen nagsubli ni Sir Marlon. Ay, ni Marlon ti dimteng anak. Ato ti sakbat ng groceryana para kano ka na tayo. Nanang, ita siguro ti panangitad na reding karina kanyak nga itulong nakas. Anya, mangitad pa iti kas. Iso lang aro din tinaggastos, iso amin-amin iti. Yung karina nanang. Baro pa nga ta. Alo ni nanang. Kanya ko man no baro. Kat balo ka man ten. Guwapo ka na baknang. Napintas ka man. Alo ni nanang. Slayo na yan. Mas layo rin bagbagang imbaglagi din ta na tayo ti asawa. Lalo, bagbagang kasta. Imbaglagi din ta na ustilen. Hala, tilad nang ibagbagayo. Kakitahan ni baby Jenny tayo nakaroon din sangwan ni Marlon nanang. Pampanutek nga rod manong na imi kang kanayon kong ikarkararag kiniapo Diyos na sapi ko ta agsardin yung ti panagsagsagabak. Dito nga tanti sugbat na. Ti panangalan ng ti bihag ni Roel. Tapno mabaluak kat may kanag iti gundaway nga agpili iti sa bali nga lalaki. Imbaglagi din na yata na imbag ni Sir Marlon nga nakadumpar kang kuwana. Manong naimi ada inyawat na nga nakasubre. Idinukatak. Kwarta? Mano amin natin, sir? 50,000 pesos. Dahil talati ka bailak. Kinaurang umaawanan, tasyak na rin iti nagkasos iti amin. Ngayon mga kunak, no, anda pangusaram iti dahil ta kwarta. Bayad ti biyag ti asawa? Sa mo panunutin nga bayad ti biyag na dahil ta? Tulong ko. Apay, no bayad ti biyag na neta, kastakad kinabalor na. Diba, sir? Di ba, mamartek? Irresponsable. Kabila na kapay. Ala, nadamdaman ko na kita. Kung kunada pa kiti akit, baglagi din ta napadung param ni Roel. Tano saan kita, da kumapilan takit kabila na kumapilan ni Teresa. Kung kunada istoryada. Ala, sir. Nagpeso dinamag ko nga, kada hindi ka pa nakandisgrasya na kit, impukpuk ka mo nga di ka kumalaman disgrasya ko na. Tamatay ka kumang ko na. Ala, saan ko inran na radyo, sir? Nga po nga tipungtot kan sakit tinakam ko. Kakaiso na nga 5 kasut na kwartak ng ituldurin ko. Na ba nakit inala, dinanong nakpay. So, inlulod mo 10. Ala, sir, saan ko inran na radyo? Amom ti pupusay, ada pagsayatan na. Ala? Siyempre, ni Roel, natayen. Awanin ti marik na ng abisin. Kaya awanin ti marik na ng harikan. Nagpatinggan niya biyag na. Kahit gabot rangaranggasan na nga. Awamat na di mga rangaranggaskin ka, di ba? Ngayon saan kong inlunod, na ibagamlat ka siya kapati pungtot mo. Ngayon nakam niya po Diyos di amin. Nakam na pa'y, nuwapin ang siyak tinakadungbar kang kuwana. Gapot ha. Gapot ha. Nabak nang ti pa nagpuspusom na tumulong. Gandap no, mamamu ka, mamamunak. No saan ko kumanadong pa rin lakay mo, agam mamuta ko maragastoy. Una.
Ngem, wala ko saan ko lunod suna. At saka inranta, tinaramid ko. Bunga lang di pungtot kan sakit tinakam ko, tinaramid na. Inaramid na kanya. Maawatan ka, Teresa. Kinabudno na kit nabayag idin nga kasla awanin ti patag kanyak ti asawa. Gabot kina-irresponsable ng asawa kanama. Ngamita tanatayan at dagahing patag na. Ana-ana? Idi si bibiyag ti asawa awang patag na. Ngamita tanatayan at dagahing patag na. Kwan? Isong ipatag mo dayta nga kwarta. Ti 50,000 pesos. Aramatek nga mapanagtrabaho ti abroad. Tulungan ka, Teresa. At dagayim kong agency. Agpeso, Marlon? Owen. Marlon. Ala. Saan kumutang napupuutang inarakop ni Marlon, Manong? Sorry. Sorry. Okay lang. Napaara ko pa kami ka. Hulog ka ng langit. Sorry no apa nga napaarakop ka. Naarakop ka. Oh, sorry. Gaw po kami tinalaos nga ragsak ko. Ket ulitek, Marlon. Thank you. Nag-applyak nga ron manon nemi ti abroad. Inusar ko ti 50,000 pesos. Nga panangilakad ko ka nang papelas ko. Agrama meten manon nemi kaya dumpay nga masapsapong ko. Kaya dapat na ibatik, siyempre, nga kwarta dananang kantiga anak ko nga ibatik kan kuana. Maglagi din manon nemi ta sa anak ko nga ikawa, maglagi din ta nasaya at employer itiya nagtrabaho. At siyempre, kabutad na matin cellphone, alisto lang pa nagtawag, kumusta ni Nanang? Nanang, kumusta kayo dito ni Jenny? Ay, kita. Nasayat kami anak ko. Ketsika, kumusta ka man dito Hong Kong? Kasi na po Diyos, Nanang. Kasi na ko nakadakay ni Damo, okay yak. Kanayon lang nga tumutawag kanyak ni Marlon. Nigit masansan mo nga umay na kami pasyarin dito eh. Magusto na karkargain no ko ni Jenny. Ay na anak, kasla iso ti amana. Kasta ka din anak, taapay. Awang ka di pa itinaibagbaga ka ni Marlon. Adan na nang, ipaspasagid na ni. Makita nga agayat kang ka ni Marlon na. Sana kami kari kang kuha na nanang. Ay, saan nga maikari? Kutuhon, balo ako. Tapain anak ko. Ngayon napintas ka. Sinti malaam no saan nga siya. Well, sana kami kari, balo ako na tapain mo sa anak ko. Dito tayo sukat baro kan baknang. Ino talaga nga naikari nga na kayo tagdan na itong palbiyang. Awan di maramid mo. Na? Awan di maramid mo siya na ikari. Dati mo ka ni Ayeten ni Marlon. Inanang met. Tas yun ko matidi mangayat tikas kang kuha na alaman. Ngayon na mapasamag na ita. Kaslama din anang. Ana? Kaslama di man. Andiyo ko matipagmadyan na. Tinakadungpar, day di asawak, kit isumit lang tagbalin nga may kaduwang asawak. It mana no? No iso ti isuman tinay kare. Kung natang tupik iti nga nagiti tao, kung nang tupik iti nagiti tao nanang nga inrantami ti amin. Nga dinungpar ni Marlon ni Roel tapno mabalo akit maasawa nak ni Marlon. Kaslakas na. Ngam di kayo magpagam amu iti ni Marlon loko. Ngam saan nga pudno detahan? Disgrasya tinapasama. Isong awan ti dakas na nuda kayo kini Marlon ti agkatuluyan. Manong nemi dandanin duwatawan ko dito Hong Kong, idi taabagan na mismo ni Marlon ti panagayat na kanya. Ngayon ti makadakes manong nemi, pinaay ko. No pa'y amo ti Diyos, ngay patpatig ko. I'm sorry Marlon. Ngayon tsak maawat dahi nga panagayat mo. Anya?
kunak malano. Nuan niya. Iti anya nga po, Teresa. Marlon, tas ang kakadi nga mamatikan niya? Ipatpatig ka, hindi pa lang damo ka makita. Tinulungan ka, kentultulungan ka, sa nga gapot a siyak tinakadungpar ti asawam, ngam gapot a talagang ipatpatig ka. Sana ka may kari kang Marlon? Taapi ko nga saan ka may kari? Baluak, nanumuak, uray pa'y anya ti kinasya sinom. Ngam amo ti Diyos ng ipatpatig ka, Teresa. Pangasim ta di mo ko maparitan ta pusom. Agpagpakaasya aken ka. Kasta manong name ti dialogue mi. Narigat mo't ano. Basta maaklo naglatan kat amangan mo't no. Madi. Numan pa ipatpatig ko man kagpaiso ni Marlon. Tawan idin di mariknak nga ayat kini Roel or idi si bibiyak pa'y laing manong. Sakang kanangin kong idawdawat na sabi ko mata, mabalin kong isina, sabi ko mata, ada sa bali nga lalaki nga, mga sawa kanyak kung kuna. Huwag manon na mi, kasan latamat nga sa iti komunikasyon mi, kinina ng pagpakamusta kisuna kinti anak ko. Kumusta kayo man dito nanang? Dandani ako nagawid. Ay, kat no agawid kan. Agnaed tayo amin kadag Jenny, itinapintas kan nalagdan nga balay tayo. Nga sana nakas idi nga marmarpo nga balay. Katin rugiyo nga negosyo tayo. Kumusta met? Te pwesto tayo, dita talipa pa, iti highway. Nga pagkatangan ka rin iti delicacies. Una na, awan ti problema, Teresa anak. Mairapin ko bayat nga agkadkadwa kami kini Jenny. Nasingbad man ni Jenny nga po ko. Isuntot as si kasuan tayo nanang. Into nakawid akon. Tsak to agsubli pa dito Hong Kong. Di mo kaya tagsubli dito Hong Kong. Taapay mat. At napuunan tayo nang. Awanin sa pulag pa eh. Napindasin di balay tayo. Han? At napuunan tayo para tinegosyo. So ang negosyo tayo tulatan. Kahit ni Arod Marlon. Nabayagin na sana timawag kanya, nanang. Sipo di pinaay ko. Nagloko kamot gaminan. Apa nga pinaay mo? Isumot lagayam nga saan matin nga umumay dito balay. Dito ayan tayo. Maililiwunay ni Jenny kang kuwana. Iya po, apa nga may binastad mo? Mayat nanang. Sus, apo ya. Ada siguro asawa na itan nanang. Sayang. Nagasay-sayang nga tao. Manipuri di pinaay mon. Hanon ko matawag. Asambat ang umumay to. Isumot lang kaya. Ay nagsayangan. Baliwak tumanin ti tumawag na nga. Ulitek, do you baybayan ni Jenny? Ken do you baybayan ti negosyo tayo? Aking kaman naming iti may isang aldaw at dakpala dito Hong Kong. Idi at tumutawag kanya. Marunga numero. Sino nga ta? Sinong batak? Hello? Si kakadin Teresa iha. Siya. Kaya sino ka? Kasano na alam ti number ko? Siya ti ina ni Marlon, Teresa ika. Ina ni Marlon? Pinilit ko, ngayon na mukhang kuha na, no, anya talaga ti problema na. Nabaybayan na ti negosyo na. Nabaybayan na pa ti bagina. Ti salunat na. Kahit na istorya na ti may papan kang ka, Teresa. At ka di may tulong ko iti parikot ni Marlon, nana. Ipatpatig na kaunay ti anak mi, iha. Isong agpakpakaasyakan ka. Pangasim. Salbarib ko matibiyag ti anak mi. Baybayan nan ti bagina.
Kas lakay kayat na batin di matay. Ngem ti agbiag pa dito lupog. Tsaka mo kasta nana. Tsaka mo kasta. Sabi ang kayat na mapukaw mit anak mi, Teresa iha. Iso ang salbarem ko matibiyag na, pangaasim. Manong na Mikal pasandeta nga panagsarita mi iti ina ni Marlon tinawagak nga dago si Suna. Marlon? Marlon? Hello Marlon? Teresa. Pakawanan na ko Marlon. Pakawanan na. Awan ti basol mo Teresa. Ay kamanak no kasta. Kadnupod nung awan ti basol ko please. Sa mga baybayan ti bagim. Sa mo nga baybayan sa lunat mo. Sa mo nga baybayan. Sa mo ko mga sayangan ti biyag mo. Awanan ti patek ti biyag ko. Adda. Kasano ko ma? Di babae nga patpatek ko. Tinakpat kayat. Ipatpatek ka Marlon. Teresa. Pinaritak lang ti pusok tadyak kayat no anya ti sawan na gini tao ka na ta. Nimbidot ko, tinaramid ko. Gusto kang pakawanan na. Ipatpatek na ka. Ipatpatek ka. Ipatpatek ka man. Agawid ka nga roden takasawatan. Huwin, agawid akon. Oh, Teresa, agyaman na. Ipatpatik ko unay-unay. Andaking katibiyat ko. Andaking kataragsak ko. Kada kayo nga gina. Ipatpatik ka mat unay-unay, Marlon. Oh, Marlon. Manong nemi na kay mimitlaang ta nagkatuluyan kini Marlon. Kitam kadlangan niya. Ket binayan mi laeng dagiti bagbagada nga tinakadungpar ka ni Ruel ket natay ket isumitlag tinagbalin nga kasukat iti biag mi kini Jenny. Ta agpapasubat man. Ngem saan mi nga inrantan dagiti pasamak. No diket iso tintuding ni Apo Diyos nga para ka na kami. Iso nga ti agdama manong nemi duan dagiti anak mi. Da Jenny kini Junior. Tano kasano ti panangipateg ni Marlon kini Junior manong nemi kastamat ti panangipateg na kini Jenny nga putot de Ruel. Induloy ko ti negosyo manong nemi kasmat iti negosyo ti asawa. Dito kami matlang ilukusor manong nemi agindig. Tadi makkaila pimintas pa iti balay mi dito. Ninanang lata ti kadwa mi agraman ti may sa katulong mi manong nga iso ti kang runan nga mga aywan. Mangkit kita dagiti anak mi. Awanin ti sa pulag pa manong. No idi ka nagbababawi ak nga nakiasawa kini Ruel gaputa irresponsable nga rod. Ngam saan ko indranta ka na di panangilunod ko. Imbaglaki din manong. Tana imbag akas kini Marlon tinakadungpar kang kuana nga iso itiya nagamamuan mi. Iso tinagsabatan ti dalan mi. No amutin la kuma nga ta kami matlang ni Marlon kuma tinagkatuluyan ditong palbiag apay ko mga sinapol ko kumaket no ambok kuma. Dito nga ron manong na hindi pagkasalita kaya thank you ti anos mo nga nangibasa at sabi ko matadamat na ibatik nga adal liwliwakin pagsarmingan ti biag kada kiti patak nga dimngeg ken nagbuya more power to your program. To igyaman nga pagayam mo, Teresa. Thank you mat kang ka Teresa.